Juan Kapitulo 3. Si Nicodemo nakikita kang Jesus. May usa ka pangulo sa mga Hudyo ang ginganlag Nicodemo nga usa ka sakop sa pundok sa mga Pariseo. Usa ka gabi niana miadto siya kang Jesus ug miingon kaniya, Rabay, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat gawas kung ang Dios mag-uban kaniya. Si Jesus mitubag, Sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kung siya mataw pag-usab. Unsaon man pagkataw pag-usab sa usa ka tawo nga gulang na? Nangutana si Nicodemo. Dili niya mahimo ang pagsulod sa tiyan sa iyang inahan aron magpakataw pag-usab. Si Jesus mitubag, Sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kun mataw siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tawo, tawo usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibulo nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglang magpakataw kamo pag-usab. Ang hangin mo huros bisan asa kini buot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini apan wala ka mahibalo diin kini gikan o asa kini padulong. Ingon usab niini ang tanan nga mataw pinaagi sa espiritu. Unsaon man pagkahimo niini nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, wala ka ba mahibalo niini nga inila ka man unta nga magtutudlo sa Israel? Sultihan ko ikaw, gisulti namo ang among nahibaluan ug nagmatuod kami sa among nakita apan wala ninyo dawata ang among mensahe. Kung dili ka motuo sa akong gisulti kanimo mahitungod sa mga butang niining kalibutana, unsaon mo man pagtuo kung sultihan ko ikaw mahitungod sa mga butang sa langit? Ug wala pay nakasaka sa langit gawas ni adtong nanao gikan sa langit ang anak sa tawo. Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang gipin nga tumbaga nga gibutang sa tukon ang anak sa tawo kinahanglan nga isa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma kaayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundi aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na, kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Ug kini mao ang silot, ang kahayag mianhi sa kalibutan apan gipalabi sa mga tawo ang kangitngit kaysa kahayag, kay dautan man ang ilang binuhatan. Ug ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag ug dili moduol niini kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran moduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Si Jesus ug si Juan nga magbubunyag. Human niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nangadto sa lalawigan sa Judea. Nagpabilin sila didto pipila ka adlaw uban kanila ug namunyag siya. Namunyag usab si Juan didto sa inon dili layo sa Salim kay daghan magtubig didto. Nangadto kaniya ang mga tawo ug sila gipamunyagan niya.
Niadtong higayuna si Juan wala pa bilanggua. May mga tinun-an ni Juan ang lantugi sa usa ka Hudiyo mahitungod sa seremonya sa pagpanglinis. Busa miadto sila kang Juan ug miingon, "Magtutudlo, nahinumdum ka ba sa tawo nga uban kanimo dito sa tabok sa Jordan nga imo ganing gihisgutan? Namunyag na siya karon ug nangadto kaniya ang tanan." Si Juan mitubag, "Walay tawo nga makahupot og bisan unsa gawas kung ihatag kini sa Dios kaniya. Kamo mismo mao'y akong mga saksi nga ako miingon nga ako dili mao ang Mesiyas apan gipadala ako pag-una kaniya. Ang pamanhunon mao ang tag-iya sa pangasawunon. Ang higala sa pamanhunon maghulat kaniya ug malipay siya inig kabati niya sa tingog sa pamanhunon. Sa ingon niining paagiha, mahingpit ang akong kalipay. Kinahanglan siya muuswag ug ako muus-os. Siya ang gikan sa langit. Siya ang gikan sa itaas labaw sa tanan. Siya ang gikan sa yuta. Yutan-on ug magsulti mahitungod sa mga butang yutan-on. Siya nga gikan sa langit labaw sa tanan. Nagmatuod siya sa iyang nakita ug nadungog apan walay mituo sa iyang gisulti. Ang motuo sa iyang mensahe nagmatuod nga matinud-anon ang Dios. Kay ang sinugo sa Dios nagsulti sa mga pulong sa Dios ug sa walay sukod ang Dios naghatag kaniya sa iyang espiritu. Ang Amahan nahigugma sa iyang anak ug gitugyan sa Amahan ang tanan ngadto kaniya. Ang motuo sa anak may kinabuhing dayon, apan ang dili motuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Hinunoa, kaligutgutan siya sa Dios hangtod sa kahangturan. Juan Kapitulo 3.